Buenos dias natong tanan mga bayo. Welcome ta sa atong mga hisgotanan garon. Unya ato sa ning paminahon kining sermon na ning pare. Nya atong atong obserbaran kung unsay atong makatunan ani mga bay. Sige go. Nagajud kay di naman mo play ni. Motuo ba mo ang atong technology kasaligan? Karon ay naibagong na class na aeroplano. Ang pinakagrabe ang sa South Korea, 179 kabuk patay. Nya usa ra gyud kontra nakasugat og panon sa mga langgam nya nasod ngadto siyang makina og mao'y miguba sa makina og nakras ang eroplano. Langgam ra sa kanindot sa imong motor. Putol man atong ba. Motor nindot kay imong motor mahal kayo tag 1 million euro ra dai mo motumba ni Modesda. Barko Titanic nabuslot ra di ay sa ice. Kasimple ra di ay. In short, di na lang tamag bakak-bakak na kining ato mga human inventions kasaligan. Abot ana sa iyang depikto makaingon kita di gid kasaligan. Muna unsa may kasaligan ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo So kung may kana iyan na. Now, the question is mga bay. Unsa may kinini ang moral lessons nga ato nga makatunan aning iyang wali mga bay? Why not instead of imong sawayon ang mga human inventions para kini ang ma-prove nga kasaligan ang pulong sa Ginoo, may pag imong iampo pader nga kinini ang ingon ani siguro nga kining imong Ginoo unta father nga unta mas mulambo pa ning kinini ang technology aron mas muminos pa ning mga disgrasya. Liman ka na nga 179 ang patay, no? 179 ka patay sa mga pasahero sa eroplano. Do you think nga walay mga believers sa Ginoo nga naapil didto sa eroplano? Samo tagi sa Titanic nga kinini ang imong gihisgutan, pila ka mga pasahero didto nga kinini ang nagampo sa Ginoo to prove nga kinini ang maluwas sila sa ilang kahimtang, but then mikabat og 1,500 kapin ang patay. So pila ka kuan mang father kanang pila ka katuigan, no, nga gitun-ani og kinini ang gitun-an og maayo kung unsay mga kakuwangan ani, mga sonar and kinini ang mga radar devices, mga signal ug uban pang mga communications para i-built in sa barko or kinini ang eroplano para mas aware ta nga unta luwas ang biyahe sa mga pasahero. Apan bisan ba gani ang mga bus na kini mga bus di pasiruan nato nga naman gani na ikuan kinini ang mga GPS or mga dashcam to prevent or awareness nga minus ang mga kinini ang disgrasya. Apan father siya no, wala ni sila mamakak nga ang disgrasya di matag-an, pero para lang kinini ang kuan, no, di mas mayo pa nga dili na to iampo nga mahitabo na para lang i-prove na to nga kasaligan ng imong giingon nga pulong sa Ginoo. Di na pwede pa din nga ato nang i-harmonize para ato nang ipahimutan kung asa na nato ipahiluna ang imong mensahe nga mahimong useful ang imong gipasigarbo nga pulong sa Ginoo ngadto sa teknolohiya. Back to the question ta Father Shano, unsa may moral lessons nga atong makatunan aning imong wali? Because it seems nga murag gihimo nimong kompetensya ang pulong sa Ginoo versus aning mga invention sa atong teknolohiya. Father Shano, di na lang siguro ta mo level aning imong baruganan nga naa sa estado anang kanang imong mga highly sophisticated belief, kay kung pasanayon ta ni Father, murag dili ni maayong pakig-ingnan nga murag ang mga kinini ang
mahimong tribalist, no, ang mentalidad sa mga magtotoo, kay ikaw may murag tinubdan nga impluwensya sa pagkabahin-bahin. Ang kini ang ako father, ang punto lang ginako ni ang ako lang ani nga instead of magka watak-watak ta kung unsay inyong sikta sa bisag unsang klase sa relihiyon para inyong i-prove nga kasaligan ning pulong sa Ginoo, kining mga scientifical evidence are not lying. Inig-abot sa panahon kanang depekto moabot jud na. Why? Because we are just only human beings. Dili ta perpekto. Di ta perpekto sama ng imong pagtuo nga perpekto ang Ginoo. Our limited thinking, no? Our limited thinking cannot comprehend in God's unlimited thinking. So nganong dili man mo magampo nga unta mas mutaas pa ang kinabuhi sa atong mga inventor. Pag-ampo mo unta nga mas kininiyang healthy ang atong mga scientist og lamdagan ang ilang mga paminsar para mas damor pa nga ilang tukion ang pagpakgang sa mga depekto nga damor pa nga mulambo unta ang atong teknolohiya nga pulido ug menos ang mga disgrasya. My point is makabaton ta og unifying factor between religious groups ug sa habig sa mga science industry. Di kay imong sabungon nga ato jud ipasibagarbo nga mas kasaligan ang pulong sa Ginoo kaysa teknolohiya. Di day pwede father nga mag-usat ang tanan sa pagtinabangay. Dili ba pwede ang unity by diversity by the guidance of your Holy Spirit? Dire lang kutob og kapiblik mga bay. Rock and roll na tong tanan mga bay.